Uban nato, pasalamat ta. Ang ato nga silingan, abogado. Unya nagatanyag karon sa iyang serbisyo alang pagka board member sa Tercero Distrito. So dili na ako lang ngayon. Garbo nako nga ako nga makauban karon si Attorney Dominic Olaer Villafuerte. Maayong buntag, Attorney. Good morning, sir. Thank you so much for the invitation and akong pagbati sa imong mga suking tigpaminaw sa probinsya sa Bohol, especially sa mga kaigsuonan nato sa Tercero Distrito. Okay, so alang sa kasayuran sa tanan, si Attorney Dominic Villafuerte, board member ang iyang gidaganan alang sa Tercero Distrito. Nya kung wala ko masayop among the candidates, correct me if I'm wrong, Attorney, no? Siya lamang ang bugtong abogado nga kandidato ning eleksyon na. Yes, sir. So tagaan nato nagibugaton nga diha sa provincial board dako gid kaayo ang gamit kung ang board member nato abogado, because it is a legislation work, no? Trabaho nga magbugnag local ordinance nga applicable sa ato nga probinsya. So una sa tanan natuwa pa kaila ni Attorney Dominic Olaer Villafuerte atong ihatag higayunan para magpaila-ila si Attorney. Daghang salamat and once again good morning to everyone. Ako si Attorney Dominic Olaer Villafuerte. Usagyod ka Kandihay noon, nagdako sa Kandihay, sa lungsod sa Kandihay. Kaniadto nahimo kitang numero 1 konsehal sa lungsod sa Kandihay. Karon kining inyo igsuon sa Tercero, nagpapili pagka board member. Nagpasalamat kita sa kahigayunan nga nakasalmot ning piniliay og kita kinasing-kasing og tinunood ang atong intensyon mga makapanerbisyo sa atong Tercero Distrito sa probinsya sa Bohol. Siya mi kakandidato og kita ang nag-inusarang abogadong kandidato pagka board member. So ako taga Kandihay, kaniadto nahimo kitang usa ka maestro pod, nagtudlo ko kaniadto sa Holy Name University, nahimo pod akong magtutudlo sa Kandihay National High School ug karon usa kita ka manglalaban sa kauluhan. Sa pagkakaron didto ko ng laban, pero pohon malong Ginoo, siyempre matagaan ta sa kahigayunan, kahibalo pod kita sa atong katungdanan. Pohon isip board member nga naanag yun kita sa probinsya sa Bohol. Karon naningkamot kita nga mailhan ug nagpasalamat ko sa inganing higayon nga diin kita mailhan sa mga katawhan ug atong masaysay ang atong mga plataporma di gobyerno, ang atong mga katuyuan sa paglansar, kay kahibalo ko dili gyud sa yun ang pagdaog, kay siya man pud mi nagpapili unya upat ra poy kuhaon. Pero kita ng Limbasog, ang tanan pong kandidato ng Limbasog, nang hinaot ko nga kitang tanan atog yung tan-awon ang mga qualifications, no, ang tumong sa mga nagpapili. Mao nga nagpasalamat ko nimo Sir Fred sa kahigayunan nga naakita karon sa imong programa nga gipaminaw sa kadaghanan. Usa na ko sa mga suki nimong tigpaminaw aning imong programa sa kahanginan.